The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan naghatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Every word of God is pure. He is a shield unto them that put their trust in Him. Welcome everyone sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balang pulong sa Dios, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Karong adlaw adunan sa kitay bag-ong pagtulunan nga atong pagatutukan, pagatunan. So, for you, mga subscribers, welcome. O ginawat nga namo sa mayong panglawas, samtang kita magkapadayon ining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Now, for you, fellow believer, you know what to do in order to be filled by God the Holy Spirit ug may balik ikaw sa imong pakigamita, your fellowship with God, o andam na sa bikaw sa pagtuon sa pulong sa Dios. But for you, unbeliever, it is faith alone in Christ alone. Okay. Una sa tanan. Unbelievers, kadaghan sa mga dili magtotoo ni ining kalibutan na labihan sa kabaga nga duot sa mga dili magtotoo nagasalikway sa solusyon sa Dios bahin sa problema sa sala. They commit the unpardonable sin. Matod pa sa Mateo 12:31-32. Diya sa pinadayag 3:5, God will not blot out the believers' names that are written in the Lamb's book of life. So dili niya padun ang mga ngan sa mga magtotoo nga diin kaplagan nimo ang ilang mga ngan diha sa libro sa kinabuhi sa karnero. Diyan sa Revelation 17:8, ang mga ngan sa mga di magtotoo wa maswat o dili makaplagan ang ilangan diya sa maong libro sa kinabuhi. Now, kung bahin sa doktrina sa eternal security, nagabarog ang atong ministry, once saved, always saved. Kay ang imong pagtuo kang Kristo maunay nakapahimo nimo nga anak sa harianong panimalay sa Dios o sakop niini. You became a member of the royal family of God through the baptism of the Holy Spirit nga gihimo sa Espiritu Santo, niya nagyong higayon sa imong pagtuo kang Kristo ingon nga manluluwas. So, human ka maluwas, luwas ka na. Kaya ang kaluwasan God, personal o individual, it's not corporate. There is fullness of happiness and pleasures forevermore kaninyo nga mga magtotoo. Inigbiya ninyo nining kalibutan na, umadto na kita sa gingarian sa Dios, mo ka na ang gisulti sa Salmo Kapitulo 16, versikulo 11. Now dito sa langit,
Mao man kini ang destino sa tanan nga mga magtotoo. Ang kinabuhi didto is entirely different dimension. Wa ta manginahanglan didto og sakyanan. Ngano? Tungod kay we are going to have resurrection body there. We do not need medicines. Wa na mga hospital, wa na mga doktor, didtong napita. Tungod kay we never get sick there. You're going to have resurrection body there. Now, you know what? Kung bahin na sa kinaiya sa Diyos, ang Diyos cannot do some things sa manining musunod. Dili siya kanang padala o He cannot send an unbeliever to heaven. Kaya dili man siya magtotoo. And also, God cannot send a believer to the lake of fire. Also, He cannot take away the eternal life from a believer. Mao kani mga butang nga dili mahimo sa Dios. Now, niyadtong mga magtotoo nga way gana sa pulong sa Dios, way panahon ini kagahin. In other words, kini sila mga negatibo ngadto sa pulong sa Dios. Kaya ang tinuod God, ang magtotoo nga negatibo ngadto sa pulong sa Dios, kana nagpasabot nga negatibo sila ngadto sa Dios. You see? Kadi man nimo mabuhag ang Dios o ang iyang pulong. See? O ang grabe kay kini mo mga negatibo nga mga magtotoo, they are afraid of success. Mga handog sila og mga kalampusan sa kinabuhi. Kung may hinungdan nga, niining ilang makaluluoy kahimtang, sila mo, singgit sila og SOS. Now, kining SOS dili ni kay save our souls, kundi save our stupidity. Now, yes, negative believers are stupid because they are not smart. Now, being negative to doctrine, kini bahin kini sa kanang mas sinupakon, lawlessness. You see? Wa ka bang makalinggat nga lawlessness today is very rampant karong panahon na. People kana commit a lot of violations. Sama pa lang siya, mag-drive sila nga more speed than allowed. Kana lawlessness man na. Uguban pa. Mga nga mientras mga bata pa ning atong mga anak, atong mga kabataan, ato gini silang pantunon ug maayo. Kaya ang Proverbio 22:6 nag-ingon, train up a child in the way he should go. Even when he is old, he will not depart from it. Now, kinahanglan yun pantunon. We have to chasten our children. Paiduo mo kanay Grigong pulong. Now, by the way, dunay tulo ka matang sa pagtagad. Attitude ba? Desires or attitude towards Bible doctrine. Ang naguna niini, bugnaw, cold. Ikaduha, lukewarm, inadlaw. Kini, usa kini ka mental attitude sin. Ug ang ikatulo, boiling hot. Ug mao kana ang standard sa Dios. Okay? Now, ang Diyos ra, God alone is worthy of our worship, not man or things. A believer needs to straighten out his priority in life if he wants to be a winner. Kung buot siya nga mahimong mananaog, madinaugon sa kinabuhi, kinahanglan tuliro niya ang iyang mga pasiunas kinabuhi. O
ang husto nga pasiula sa matag magtutuo mo man ang pulong sa Dios. That's the right priority of every believer. Not money, dili. Not friends, not entertainment, not worldly pleasures, dili. By the way, ang Dios dili og dili gyud masayop. God does not make mistakes. Dito sa langit, wanay eraser and pencil. Do you know why? Tungod kay everything there is perfect. Now, kung bahay mga kahadlok, okay. If man is afraid of man, he is not afraid of God. But if man is afraid of God, then he won't be afraid of man. Okay. So, timan itong tulo ka mga pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Bugnaw, inadlaw, o ang nagsukaw-sukaw. Kanang, say nga na ni, boiling hot. Mo ni ang God's standard. Now, timan ni katong Roma 15:30, manangit kanin na yun kini, deny himself. If you love me, deny yourself, take up your cross, and follow me. Mo ka nagipamulong ni Ginoong Jesucristo. Now, ang mga tao nga mga negatibo, ibaw ka, kini silang mga negatibo nga, mga magtutuo, ibutang ta. O di man kay exempted ang mga magtutuo ka ba o dili? Nga negatibo, kini sila, they are just throwing their life. Inang usik-usikan ng yun lang kinabuhi. They are jerks in this life. Negatibo ngadto sa kanang God consciousness, negatibo ngadto kang Kristo. So, atong ampuan anang sa kaluwasan ni ining mga dili magtutuo sa kalibutan. We should pray for the salvation of all unbelievers in the world. And we also should pray for the edification, spiritual growth of believers. Aron magtubo sila. Saan? Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Spread the gospel. Unya, spread the word. See? Doon ay duha ka butang nga makapahimos sa kasimbahan nga kanang malampuson. Unya, ibaw ka unsan ing duha ka butang that make a church successful. Ang naguna ni ini ang kanang husto nga pagtudlo sa pulong sa Dios. The accurate teaching of the Word of God. Ikaduha, ang ilang pagtuon sa pulong sa Dios. Ang kongregasyon. You see? Let us intend to make our life count. Pinagi sa kanang prioritizing God's Word. Atog yung ipasiuna ang pulong sa Dios. Kaya ang Diyos is dead serious to His Word. Ang buot sa Diyos nga, ang mga magtutuo to have the same attitude towards God's Word. See? Ang man po'y tao, yun nga, buot o kanang pag-antos o distressed in life, right? Then, if so, you have to prioritize Bible doctrine. Unaha, yun. Metanoeo matulba sa Grigong pulong. Meaning, usaba ang imong pagtagad. Change your attitude. Change your mind. Once you do that, you are heading towards being a nikao. Kining nikao is a Greek word which means an overcomer.